Sa panahon ni Jesus, mga igsoon, common nila kaniadto sa ilang dapit nga makakita og mga buta nga gasuroy-suroy sa ilang merkado, sa ilang mga plaza, sa ilang mga public places. Mura bag sa panahon ni Jesus, dili na ikatinga nga daghang mga buta ug mga hap diha sa ilang palibot. Sabot mo mog hap, lahi man ang hap o buta, murag na kalainan. Kaya nabay ubang hap-hap nga makakitag binuwanon, no? Napoy ubang mga yung na hap makakita og murag anino. But kining sa Ebanghelyo karon buta. Bartimeo angan. Nganong ginganlag Bartimeo kay Bar anak ni Timeo, buti pasabot anak ni Timeo. Mao na sa Ebanghelyo karon. Unya makita nato sa Ebanghelyo karon nga kining butaha dili tikad. Kasabot mo tikad. Sa may tikad. Tikad man na sa iyahang sa una pa. Og tikad gani kanabang buta sukad sa una pa, no? Sukad pagkaanak. Mo man tikad. Sa Ebanghelyo karon, ingon ba ninhi ang buta magtutudlo gusto unta ko nga makakita pag-usab. So maklaro nimo sa Ebanghelyo nga kining butaha di ay di buta sa una. Kay ingon man siya gusto ko makakitag utrok. Di ini buta sa una. Unya na hinabo nga siya nabuta. Mao man ay sakit nga kasinatian. Kana bitaw makakita ka una, tinggad imong pananaw, unya mahap ka, unya mabuta nga man. Naamang kay sense of comparison. Di ba parihaan ng mga igsuon nato nga buta sukad sa gamay pa nga wa man sila makakitag say kalibutan. Mo nga di sila makakita og di nila matandi ang ilang kasinatian sa wa pa sila mabuta o karon nga nabuta na sila. Mga sakit kadto palandungon ng tao nga makakita daan una nabuta. Mauning dinhi sa Ebanghelyo karon. Nabuta si Bartimeo. Ngano man nga daghan mang mga buta dito sa lugar ni Jesus sa iyang panahon. Matod sa mga magtutudlo sa balaod o magtutudlo sa Biblia, mga Bible scholars, duha ka mga rason nganong daghan ang mahap o mabuta sa panahon ni Jesus dito sa Israel. Primero, nihit og tubig. Sa lugar nga natawan sa atong Ginoong Hesukristo, nihit og tubig nga mainom. Ang ilang saligan kaniadto sa karaang panahon, atabay. Ana sila mo kaos og tubig nga imnon, ana sila mo kaos og tubig nga isabaw sa ilang mga pagkaon, ana sila mo kaos og tubig nga ipainom sa ilang mga hayop. Ang ilang gisaligan kaniadto atabay ra gyud. Mga nihit og tubig. Unya sa mga dapit nga nihit og tubig, matod sa mga Bible scholars, of course, poor ang hygiene. Sa lugar nga natawhan sa atong Ginoong Hesukristo, uga, na pagka-deserto. Inigkaiba sa hangin, ang abog musod na sa mata o sa mga tabon-tabon sa mga tao o sa mga bata. Nawa may tubig kay nihit man, sa may mahitabo, lugoron sa mga bata atong kato nga abog sa ilang kalimutaw o sa ilang tabon-tabon. Sa mahitabo, makakot na podog eye infection. Mao nga, matod sa mga Bible scholars, sa panahon ni Jesus sa mga Hudiyo, mo edad ang tawag 55 pataas, daghan anak nila ang di natinggad og pananaw. Diyan mo pa may ay mo, o diyan mo pa may mga unsa pay hygiene nga pagpating-aw sa mata. So mo daghan kaniadto ang mga buta nga gasuroy-suroy sa ilang palibot. Pero kahibaw mo ang mga buta, taas nag-sense of hearing. Kabantay mo? Kamo, taga-balilihan mo, jud mo, kahinumdum mo atong bagtingiro na to sa una, ito bagtingiro na to sa una, nga musaka diha, nga jamoy mo alalay, katuod siya, so pag-agi ng hagdan nga spiral. Niya, makabagting siya, sa to iyangan? Katong bagtingiro? Oh, mo kabagting to siya, makanaog, makasakaway mo agak. Unya,
pakuanon to nimo kwarta pahikapon kaila si jag unsay 500, unsay usang gatos, unsay 50, unsay 20. Ingana ang mga buta, taas na silang sense of hearing. Maayo na sila maniid. Kadaghang mga buta nga maayo mo sista, maayo mo gitara, maayo mo tukar og organ. Sa katedral sa una diha may organista si Nong Uni Oclarit, namatay na, buta. Pero makatukod og choir. Ngano man taas ning buta og sense of hearing. Dinhi sa ebanghelyo karon, ang buta hinghangyo sa Ginoo, gusto ko makakita og utro. Ngano man sa atong kinabuhi mga igsuon, daghang mga panahon nga tin-aw unta atag mata. Daghang mga panahon nga tinggad unta atag pananaw, pero mabutaan ta. Mao ni kalamidad sa kinabuhi. Og sakit nga palandungon nga usa ka tawo tinggad untag pananaw pero nabutaan. Di man sakit kaayo ang mabuta kay daghan mang mga buta nga nakakita sa kamatuoran. Pero naay mga tawo nga hait untag tinan-awan, way diferensya pananaw pero nabutaan. O kinahanglang makakita pag-usab. Sa kalibutan nato mga igsuon, daghan ang mga butang nga makapabuta nato. Mabutaan ta. Una, sa kalibutan nato karon mga igsuon, naa ang gitawag og culture of instants. Kana bang gipatuo ta sa kalibutan, labi na ang mga bagong tubo, ang mga batanon, nga sayon ang kinabuhi, easy life. Bisan og kahibaw ta, nasayod ta, nga lisod ang pagpakabuhi sa kalibutan. Unsa may example aning culture of instance, kining kultura sa pagpakasayon, makita na nato sa itong kalibutan karon. Tanawa karon kanunay instant. Instant noodles, instant coffee, instant soup. Pero karon di na magkinahanglang magsuso og manok aron makahigop kag sabaw og manok. Daghan na mga cubes karon nga ilunod nimo ang sabaw mura na kagaihaw og manok. Di ba? Di na ka magsusaguan na mag-ihaw og manok, tig-ihaw mo kog manok sa una, magugawon pa nimo, napay bunlan, imuha pa ng kuhaon ng kinaon ano yung bunlan. Ajak putlan pa nimo kigo, na napay tinai ato say mo hibos potong iti ana mo sagol pa sa unod. Dugay pa ka makakaon. Pero karon instant na. Karon gusto ka mohigop og sabaw, di na ka kinahanglang mag-utan. Nanay mga gipangpakaron nga inig pabukaw ni mos tubig, mura na kagautan. Instant. Instant coffee pananglitan. Kahayahay karon, so sa doon nakaadon na kay dispenser, inigunting ni mos 3-in-1, patungod sa dispenser, kape na. Sa una, so kabuhion ka, mukutang pagkauna ana pagka makahigop og kape, no? Limang ka maglusok pagkag mais, imo pa tong asangagon, imo pang lubkon tong sinangag, mag-init pagkag tubig, mangadyo pagkag agipo, kay mo po kay kadyo, sa imong silingan, pabukawon pa nimo, ini ka bukaw sa imong kape, wa na kay panimuot, no? Hurot na kasi mong kabuhi. Pero karon instant. Kultura sa pagpakasadyon. Para kung karon kasadyon anang remote control. Naka sa imong kwarto, gahayad-hayad ka, mag-switch ka sa remote sa TV o sa aircon, di na kamutindog o muduo ato imong TV. Sa una kahinumdom mo itong TV na itong karaan nga napay badyanana, murag abli-abli pa murag kabinet, na black and white pa jod. Napay liso nga mubuto iniglubag na to, di ba? Kanumdum mo na. Kanumdum pa mo, no? To pay antina po kapuliki paputag lubag kay uwa mawa atong tao atong TV, no? Batagakan ta usag baig lapinig kay si taglubag atong antina kay aron makakita ng tao nga black and white. Pero karon kinasinawan na atong mga TV, sinaw pa sa atong mga naong, no?
Pero taliwa sa culture of instance nga gitudlo sa kalibutan, magbantay ta. Kay basig mabutaan ta sa usa ka sayop nga panghunahuna nga sadyon ang kinabuhi. Unsa di ra baday sadyon ang kinabuhi? Kay ang kinabuhi kinahanglan og sakripisyo. Culture of instant. Magbantay ta, mabutaan ta ning culture of instant. Mga young people, mga batanon nga nanimba din hikaron, ang kalibutan gatudlo nato o culture of instance nga gipatuot nga sayon ang kinabuhi. Pero dili di ay pagbantay unyang mabutaan ta nining maong culture of instance. Ikaduha, nga usahay makapabuta nato diya sa kalibutan, kining gitawag og culture of fake news. Kita nga naa kanunay sa social media, kita nga kanunay nga naa sa Facebook, magbantay ta. Kinahanglan kamaot ang muhagpat. Kinahanglan kamaot ang muhagpat og unsay mga balita sa Facebook, og sa YouTube, og sa internet. Kay dili tanan nga gipang-upload diha kamaturan. Naay daghang fake news karon bisag asa. Unya sa kalibutan nato karon di na ta kahagpat, di na ta ka-segregate unsay tinuod ug unsay kamaturan ug unsay fake. Bisag batasan gani sa atong silingan maglibog ta usay fake ba og di. Naana ang gitawag og culture of fake news. Mga makabasa gani kag usa ka butang sa Facebook, tan-awa na una adlaw katuo diretso. Ako bitaw ka na mag-scan ko sa Facebook kanang tambaw diabetes, muna-munang daghana. Di maihap hashtag pakpak og saging nasa Facebook, tambaw og diabetes. Hashtag gamot og tambis, tambaw og diabetes. Madugay ani magsangag na lang tag baas ani kay nasa Facebook at tambaw og diabetes. Pero kinahanglan kamao ta mo hagpat. Kay unyag mabutaan kita. Daghan ang makapabuta sa tao. Usahay ang makapabuta nato ini atong mga pagbati. Usahay ang makapabuta nato kining atong sayop nga panghuna-huna. Kay bao ba mo karon mga igsuon, daghan na mga bahin sa kalibutan karon, labi na sa Europe o sa ubang bahin sa atong kalibutan. Gakadaghan karon ang mga batanon nga di na ganahan magminjo. Naay mga survey, naay mga statistics nga naay mga parokya karon sa lain-laing bahin sa kalibutan nga sa usa ka tuig duha or tulo ray magpakasal. Ngano man gatuo ang ubang magkadaghanan sa mga batanon karon nga magminyo ko makompromiso akong kinabuhi, mamiserable ko kay unyag makabana ko irresponsable, makaasawa ko way hinungdan. Mga say ubang preference sa mga bagong tubo karon, di na sila magminyo, magpaanak na lang sila usa ka buok or magnganak og usa ka buok, di na ko maminjo. Kag maminjo ko, magapos ko ug mataza ko sa usa ka kinabuhi nga mo'y makapamiserable sa akong pagkabutang. Sus paitag nga na ng mentalidad nato asa naman atong value sa family. Ba't naa na sa kalibutan? O kana mo'y makapabuta sa uban natong mga igsuon. Paningkamot nga di ka mabutaan. Kay sayang og tinggad tag kalimutaw, maayo tag pananaw, pero nabutaan ta. Mo nag-ingon ni Bartimeo karon sa ebanghelyo, Ginoo, magtutudlo, gusto kong makakitag utro. Karon sa atong kinabuhi, samay nakapabuta nato. Ako nga pare o kitang tanan nga katawhan sa Dios. Hunahuna pamalandungi, samay nakapabuta nato karon. Nabutaan bata sa ato nga garbo? Nabutaan baka kita sa atong bahandi? Ayaw pagpakabuta.
Basi ka na sige ni mong pangadjog kwarta, unsa palanahan ka kanunay. Wa ka kabantay, gihukhukan na ka. Ayaw pagpakabuta. Basin og usahay, lambing-lambingan ka sa imong uyab o sa imong kapika sa kinabuhi. Lambing-lambingan ka, kay parang di sila mailhan nga hingkiringking di ipuglain. Paningkamot nga di ka mabutaan ug di ka magpakabuta. Ug naay mga tao nga moingon nga atong i-invest na imong kwarta kay dako nigtubo mare, dako nigtubo ug inig-abot sa kabuan mauna ni ma-times 2, ma-double your money basig mabutaan ka. Huna-hunaag maayo nga retirement ra ba ni nako padre, for 38 years ga trabaho ko unya mabidya lang ni sa usa ka investment ug negosyo nga way klaro. Paningkamot nga di ka mabutaan. Di man lalim ning mabuta ta, pero mas labaw nga pait kung di ka buta pero nabutaan ka. Muna itong iyampo sa Ginoo panahon ni Bartimeo karon. Ginoo, gusto ko nga makakita pag-usap. Amen.